Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilan Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Ryan, 17 anyos. Estudyante sa senior high school. Itago na lang akong address diri sa Mindanao. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga bugas-bugas sa naong. Nga imbis gitambalan, nanagdan may nuunog samot. Aron iyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nga naman katulma kong naong. Lamoy mga ikauton. Unsa mo tong akong nakauton nga sakit. Ayan! Sama ka diha! O pa ka nagmata nga buntag naman? Malit na kas klase ni mo dong! Si atin ni mo tuan na naligo nas puso! Ryan! Oy! Nagbata na ko ma! Kano nga pa bang kamubangon diha? Kato lang akong naong. Unsa? Hain ba? Kani ba? Kantawag, rumaon sa may nakautan ako. Uy, kalaki ni mo anak Ryan! Bugas man ang imong nakautan! Ha? Ulitaw ka na gidi ay dong! Ano kang katawa kasi Kay ti mailhan na ka na nga ulitaw ka na. Ulitaw na nga akong kamanghuran. Agoy, wa na ko'y baby. Pero ay nagtauta dong ha, kay makadaot na. Nahalala ko dito ha, ikaligo na dito, malimpyo ng naong nimo. Ingon ana din nga litaw na ta? Mo ingon ni mama. Di mong ang ingon sa akong mama nga tungod na sa kuan abog mao nga bugas sunta. Dit kay litaw na ta. Bihas siya. Naman sa kuan na. Tanawa mo. Unya, unsa may imong gibuhat? Gilimpyuhan ra. Kung mangayo ko sa akong ate og cleanser. Cancer? Cleanser ba? Kanang ibutang gani sa cotton gani. Kanya mo ilimpyos na akong nang imong ate anawi. Suway ganig butang. Oh, sige. Suwayan ako. Basi na akong ate ana. Asa man niya? Naghanap po pa ng pangartya ng ate na din, oy. Cleanser. Ay, diara. Ay! Ay! Ate sir, oy. Kuyawan mo lang ta. Unsa may imong gilaptan diha sa ako ang mga gamit ha? Mo ni, kwanti, cleanser? Oh. Binagbi. Kung nagilaptan uy. Ay, kay mamutang ko sa naong tigay. Nakoy bugas. Di pa ka pwede ni Ryan uy. Bata pa ka. Huh? Pero naman ko bibugas ni. Bisa na. Kay bata ka pa kaayo og panit. Di pa ka pwede nga mo gamit ang mga pangarti kay madaot na niya ng panit nimo. Og di sa tambal niya akong cleanser no sa imong bugas. Unsam di ako itambal niti. Lumusira na uy. Nya sabon ni. Ha? Ay paggamit og cleanser kay na. Mukunot niya ni imong panit. Kung bata ka pa mo gamit ani. Ha? Bugas-bugas sa tuod sa kong naong ang akong problema. Pero nakahasol sa bayan ni nako. Kailain magong tanawon. Hugaw man nga murag may nuka ang akong naong ug katol sab. Mong usahay, dili na ko malikayan nga makautan ako. Unya. Lain na tanawon sa mga bugas-bugas akong naong Nalaghan na may nuon Ay, bahala na. Mayo kay wasi atin na din. Mugamit ko ito yung cleanser. O dyan pamawa. Wa man. Awa. Lain kay hikapon akong naong. Hait. Kining kuan. Kini. Suway ka o ka ng hilamos. Nya, gamit anang mga sabon nga kalabitawng
beauty soap bitaw? Ha? Unsa mo sa mga sabuna? Uy, kadaghan ba aning nagkalain-laing sabon nga niya sa sabonera? Kang kinsa man ning sabon? Ako na ma. Ha? Imo ning tanan rayan? Uy, nabayot na karayan. Nabayot na may noon. Nabayot na rin kung manabon. Ang normal nga lalaki dong, musabon ra na oy bisag unsa. Pero ikaw, kadaghan gud ini. Nay, may kulor puti, orange, o niya sa yellow. Gigamit na nimong tanan? Kaya akong iobserbaran ma kung asay hiyang ana sa akong naong. Armawa ni ako mga bugas-bugas na naong. Anggoy, madaot ba yan ang naong ni Murayan? Nga bisag unsa na lang ng mga sabon nga imong gigamit. Imuha da itong mga basiyo sa karton sa sabon nga akong nakita dito sa basurahan. Nga may beauty soap, papaya soap, may sulfur soap. Abi ko ba o kang ate to nimo? Ako tumaoy. Ug maayo lagi unta kun mawa na niya ako mga bugas-bugas na naong. Hindi makakwarta nga gipalit adto. Aw, nangayo kong papa. Sulabi ng mga bugas-bugas na akong Bisan unsa na akong gi-applyan Aramuwa. Nalagka na may noon. Nya, katutod kayo. So, yan ako nig kusnit be. Labi na ning nahait ikapon. Ako ning kusnito. Hala! Naunsa nang naong ni Marayan? Ha? Yun sa guna ni mo? Oy, oy. Naunsa? May naunsa mo? Ma, tanawa ra ganang naong ni Ryan, ma, oh? Naunsa na? Hala, naunsa man ang naong ni Murayan? Nga napuwa og nagubag-ubag man ang imong bugas, anak? Akong ikusnit ang akong mga bugas ma. Unsa? Hala, Ay nayabag ka, Ryan? Wala ka. Magbuho-buho ginang naong ni mo ang amawa ka. Oh, ha? Murag na batasan na una adik na noon ko ug kusnit sa mga bugas-bugas ako na. Masa siguro nga wa na ni kaayuhan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nagsugod ning ako mga bugas sa naong sa nag-edad pa ko og 15 anyos. Tinuod ba nga dinalang ni o timailhan sa akong pagkaulitaw? Mawara ba nig iya lang? Ikadawang pangutana. Nigamit na ko og laing sabon like beauty soap, papaya soap, o sulfur soap. Pero wa man gyapon maayo. Tinuod ba nga makadaot sab ang paggamit og laing sabon? Ikatulong pangutana. Naanan tapod ko kusnit sa akong mga bugas kay lain lagi kapon. Hait. Namuwa na may noon ug nanagko ang akong mga bugas. Dili day ni maayong kusniton. Ikaw pat og katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aron nga maayo na ning akong mga bugas sa naong? Kilain magud kay tan-awon gud. May tambal ba nga angay imnon pawa sa bugas? Unsa man sa tambala? O kinahanglan bagyod kong muadtog doktor? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ryan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life is unrehearsed and self-discovery is a journey of living the questions. Life is unrehearsed and self-discovery is a journey of living the questions, no?
we will not pass this way again. Kaya bitaw mingon nga, bay mag-meeting ta sunod semana. Kay mag-reunion ta. Ingon din ang uban, ay sunod na lamang ko, kay busy kayo ko. We will not pass this way again. Ug sunod na lamang ka, alay ng pizza, ug sunod tuig na kamatin, usa na ta ka tuig nga older, mudaghan na nga tong white hairs. So mao na siya, no? So ang atong magtatampo ko ng kalawa si Ryan, 17 years old, taga Mindanao. Senior high ni siya, may tungod ni sa iyang mga bugas-bugas ba ni? Itong nabati gina sa drama. So mayang pagpaminaw diya ni Doktora Abrugar Kabilaw, diya sa Sambuanga del Norte, atong mga Brotherhood Health Center Basak San Nicolas, si Lubisminda Balubo, Christine Murillo, Doktora Priya Basi, si Arlene Alminio, Alma Navarro, Elvera Acosta, Rosana Abus, Olga Mirapuentes, Van Philip Leonardo, Ada Jimenez, Waldin Quiroga, Madel Pornilius, Helen Liaguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz. Atong mga kuan diha, mga staff sa Psycare Incorporated, no? Itong mga doctors diha sa Psycare Psychiatric Facility, kung na may mga problema about psychological problems, you dial 887-4232. Nada si Mera, si Richel, si Derek, si Lupa, si kuan, siya pa mauban diha, Inday Para, no? Na abi ninyo, no? La Libertad Negros Oriental, mga Cayetano Simeon family, si Iva Rublico ug si Mary Joy Tijano Terio, no? Mga Kimpan family dia sa Mahaplag, Southern Leyte, no? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Ryan, punto medical ning problema ni Ryan, suma sa atong nabati sa drama. Una pangutana ni Ryan, nagsugod ning akong mga bugas-bugas sa naong sa nag-edad pa ko og 15 anyos. 17 na siya karon, no? Tinuod ba nga dala ni o timailhan sa akong pagkaulitaw? Mawala ra ba ning iyang kanang mga bugas-bugas ko, no? Yes, kuan mo ko ni hormonal man ni siya, Ryan, no? Kanumdum ko sa una edad pareha ko nimong edad, teenager, daghanan akong bugas. Pero ako lay ka kuan nimo nga ayo lagi prick kay mga lungag, no? Ya pasagdi na siya, mawara na siya. Anang mailhan nga baingon na kag ulitaw na ka, no? Kay kuan mo gyud 15, 16, 17 kusog kay ang production sa imong hormone, no? Which is nya kinang limpiado po ka. So unsa may mga hinungdan na hormonal, na mga irritation diha, o di ba ka makauyon sa imong sabon, o pimibla kang ma-expose sa sunlight, or naabak ang humidity po sa atong palibot mo ka affect po na, or di ba ka allergy sa whatever substance, na? Ikaduhang pangutana, di gamit nako og laing-laing sabon like beauty soap, papaya soap ug sulfur soap, pero wala man gyud gihapon maayo. Tinuod ba nga makadaot sab ang paggamit og laing-laing sabon? Well, depende sa imong hiyang, no? I do suggest nga kanang ayaw lang gyud og inunta focus kayo sa imong naong. Ako sa style nako sa una di na ko mutanaw og kanang salamin kay matintal man ko pag prick daghan gyud kay pag bugas, pero man pud makalungag-lungag akong naong kayo ron, no? So kining kanang mga hypoallergenic soup ang imong gamiton. Hypoallergenic soup. Unsa may mga hypoallergenic soup? Cetaphil, no? Dove, or wa ko mag-promote ani mga sabuna, pero mao ni akong mahinumduman, no? Kining sulfur soap para ni siya sa mga scabies, no? Ako minumduman sa una. Scabies, no? Musta naman dahil mo mga taga-anahawan sa Southern Leyte, nakanhag ko diya sa inyong sapa-sapa diya nga sulfur ang tubig, no? Ida ako ni Jublak, numdum ng kunyo dia. So hypoallergenic soup ang gamito nimo, Ryan, ha? Cetaphil, Dove ug mutana kas butika unsa may mga hypoallergenic soup. Unya ayaw sige tanaw sa imong naong kay matintal ka pag kurit or pag prick, ma-irritate, nya ma-infected, nya masamutin og ka bati, mawara na nakabuti mog 20 are patay, mawara na siya, no? Ikatulong pangutana, naanad na pud ko og kusnit mo lagi sa akong mga bugas-bugas kay lain lagi hikapon. Hait namuwa naman gud og nanagko ang akong mga bugas-bugas. Dili ni di ay maayong kusniton or ikuriton. Dili maayo, kay ma-irritate, ma-infected, masamutin ang problema na ba sa naong, no? Hormonal ni siya, hormonal. So
Kung grabe na gyud kayo, Mindanao man kano, I do not know where in Mindanao man ka, patanaw na lang kuno dermatologist diya dapit sa inyo, inaani sila ipanghatag nga mga tambal, mga dermatologist. Usahay gani mo hatag ni sila antibiotic kung na-infected na dato kay sigihan nimo kusnit, no? Or akong minumduman kining benzoyl peroxide, no? Dili lahir ni siya sa hydrogen peroxide, dili ni siya pareha benzoyl peroxide mo nilang ihatag. Kaya para nga dili kay mairitar, avoid touching your face, onya imong trapuhan o manghilamos ka with lukewarm water with mild facial creamer. Mild lang, ayon nang grabe kayo. Onya kung mahimo lalaki minong kano kanang ngadto sa mga babae o ngadto sa mga ayaw lang gyud pag kuan kayo anything butang sa imong naong kay mosamot na siya maproblema, no? Nya healthy diet ka, you eat fruits and vegetables, no? Para nga nakatabang pod ang vitamin C, makatabang man na siya. Okay, katapusan no, ikaw pa to katapusan pukutana. Unsa may akong buhaton aron nga maayo naning akong mga bugas-bugas sa naong. Kailain mo kayo tanawon. May tambal ba? Yes, mamula na ko yung bugas-bugas unsa man. Hinanglan magyud kong adtog doktor. Kinahanglan ka mo ana dia sa Mindanao og dermatologist mo na mga doktor nga expert sa problema sa panit. Onya kato akong giingon, you wash your face using a mild kanang facial cleanser na idaghan ng baligya. Ayaw ng mga isog ra kayo, onya avoid putting something diha ug medyo kuan na gyud kayo, grabe na gyud kayo na anay mga nana pus formation. I think it's recommended na sa imong derma nya pohon o ini doktor ni makakita nimo diha to prescribe antibiotic para nga dili mo daghan. Mawala ni siya Ryan, ayo kabalaka ako na experience ko ni ani sa when I was a teenager. Nasa ko mga bugas-bugas pero mawala na ako style sa una kumalikon dili na ko mangispiho para di ko kayo mangispiho ko kita ko daghan ka burot-burot matintal ka pag prick nga masugdan na ba nimo kusnit na magsigi na to na gawas nga mura og unod-unod nga puti. So mao na ako ikatambag nimo og hinaot nga inagkadako nimo inaghamtong na imong litaw nga hamis ang imong kutis imong naong kay wa nimo gipang kusnit gipang prick ang imong mga bugas-bugas karong panahon na. So hinaot nakasabot ka sa speaker nimo Ryan og once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa atong mga tulumanon sa Aramen. Taas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat o maayong